Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Mihina ka sa maayo? Sakit! Sobra na kasakit eh. Magkarelate yung ko, ana. Sakit yun kayo na. Nakailap sa galing ko kung ayaw ito kayo na. Ha? Nakasuway ka ng nagminyo lain ang imong uyab, Carla? Kay nakauyab ka na di ay nga nakarelate ka man. Ha, Carla? Kinsa siya? Carla, nakauyab di ay ka? Dugay ka na din hinako. Uwa man ko makamatikod ni mo nga nakauyab ka? Makauyab bago ding naungati, oy! Ha? Ingon ka kay makarelate ka. So naka-experience ka gyud sa maning nahitabo na ko ron. Pila naman kung ka istorya sa novel nga akong nabasa nga mga ingon anak nga storya ako. Ha? Maong nakarelate yung ko, ana. Maong magkailak yung ko kay ingon ana magkukukod maunay magbasa og novel. Ako mag-internalize ang istorya. Mapil yun ako kay imagine magyud ako nga ako ang bida sa akong gibasa. Carla, husto na. Sakit. Husto Sobra ka sakit. Kanang kining Carla, balik na lang tingali sa carbon day sa tindahan. Gipaanhi ti karon ma-comfort ko. Ako naman hinuin nag-comfort nimo. Ha? Uy! Nagdama siya ka dito sa tabangan ni Elvira. Da, diskarte hato na ako eh. Ano? Musamot akong kaluoy ni ate kung pirmi ko siyang makita maghilak. Unya, gipon ano na maghilak? Gisamutan ni mo ang sitwasyon. Samot ba oy? Gisaywa ra to na ako. Gilabuan ako iyang hilak aron moundang siya hilak. Ay! Mo di ay! Wag yung kasabuti mo bayana ka! Bayot, gisultihan na kang sobra ang kaayo anang ti Elvira nako. Bayo, Deko? Mao nang mabayde ka. Aw. Mao nang muriak sa byud na siya maguol ko. Ah. O sa dihang gilabuan ako iyang hilak, ni undang siya og hilak, nya gi-comfort ko niya. Uy! Ikaw, klaro biya ni mo, Carla, eh? Ikaw na na'y kamaman ni Elvira nga siya mauntang broken-hearted. Abi ni mo bayot. Nangandam na kong daan sa ako ipakauwaw atong Derek. Unsa? Manlimpaghong yun na siya sa kauwaw. Mangling pagho. Kaya ano? Ano mangling pagho man? Unsa may imong buhaton, Carla? Just sit back, relax, and Ah? watch me. May Watch pag-ini- and learn. May pag-in-English lang kasige. Binsiya ka, mangling paghong noon ka. Ito na! Gawa sa in-English. Mo, wa dito. In English, pinaklugas! Ida. Sus, bantayan pag yun niya akong small English, oy! Small English ba, oy? Virama. Ay, ginagmay English ba? Mabuang ko ni mo, Carla. Ay, ako mayabag ko ni mo. Tod, Morris de Elvira? Kaning, usaman siya sa mga sponsors sa kanang live drama and variety Ay, show. di siya mo tanaw. Kay di ko nun ni makahupay siyang kagool. Ay, kung maon na. Kita lang doon mananaw og artista sa drama sa radyo de Carla. Kadugay ba na nila magsugod bayot, uy? Gibili na ba ito na ako atong mga tindan lang rin og Edward? Nadi na ba yun tumutugan sa tinuod nga halin? Ipanggulsang uban na to ba? Unya. Unsaon na nimo? Unsaon na pagsaksi ang mga sponsors ini? Mahal namin mga Saan man na nimo? dito sa Pasaksiyon mga sponsors din ni aron magkadungog ang mga sponsors nga Inspirasyon. i-mention gid sa mga pangan. inspirasyon para Unya maging kay katang-tang proxy man ta. istasyon Ay, na inyong Di masasandalan magudutang ang sa ngay din mga hiba. oras ng Pero saong di pangangailangan. ko na siya ganang maglingaw-lingaw. Kaysa maran iyang kasing-kasing.
ang Ere, pagkokomentaryo kaya sa mga isyong may nasa apektado kayo. patikog na ako, oy, Ang ano, di ka- pag-aksyon agad di ko sa makauyab mga kung problemang noon. buhat Ano niyo. mga artista ay? At ang pagdadrama Joby ng Abanjes! buhay Lamo din na ay Joby ligaya. Abanjes. Di ka Ang kulang sa gwapa buhay niya, niyo oy. ay sapat Oy, na para Tanaw, sabihin si Reboris mo na, oh. ang misyon namin Mauna na lang sa ako. inyo. Wala, Kayo dito ang tayo sa mga tingog. Dito sa ang tingog. Pagitaong ilong Sa mo, balitang pagitaon. ang DYH Joby Abanjes! Ay! RMN ang inyong pihiling Uy, ang announce maging na eh. number one. Hello, mic test. Out sa nato music, out sa kalit. Hello, mic test. Okay, mga suki, namong tigpaminaw, namo dinis Carbon Market. Miabot ang atong mapasundayag karong gabi una. Okay, ani ana mga artista ang atong ipaabot, dugay na kayo atong ipaabot. Sa dili madugay sugdan na nato ang atong pasundayag karong gabi una. O lagi sugod na bitaw ta. O lagi paabot lang, basta magsugod ta. Oh, sige. Okay, sige. Prayon. May gipaabot Prayon, kita, prayon, artista. okay. Gipaabot pa tang... Tunay na Gipaabot pa tatak tang mga sponsors. RMN. Kailas ko na na artista ha. Nationwide. Wapa na siya. Ay, alam ko na. Alam ko na. Hindi Alam ko na, tika na ng motor girl. Alam mo na, ang artista kayo lagi paabot. Lalaki din lagi paabot. Oh, das Joby Abanjes, di ay. Ang mauto ko ang ganiha. More than building Wala na, the- tagtango na yung helmet na. It's the service for Oh, others girl, look! that made Kagwapo niya! RMN Ay! Ay! closer to the hearts Ay, the of man of my Filipinos dreams. everywhere. Si Lloyd ba yun? We are one with the What? Ay! Yan ka! Yan! Yan! Kay Kia, ito ganyan nagtiris. Magkapalagi pa ila-ila. Ipagpag ang mga tao. Magwapa siya. Ay, mo na si Tamsi. Tambok ka siksi. Nagibog. Pero, amo, ni mga tao ni bugal-bugal mga tao. Tiyas carbon. Ay, nalimot tayo sila. Taga-carbon ni sila. Gwapa na si Teresa. Ay, bilbilon na siya yan. Pero gwapa. Ay, kandot ang Teresa. Oh, Uy, bayot, uy. Ay, kanito eh. Pero sa ako sexy sa noong ko, pero mas grabe to siya ka sexy is Teresa. Tampok ka sexy ba? Teresa! O karon mga higala, ang sunod kong ipilaila mao ang magda sa atong bidang lalaki. O pasensya na mga higala ha. Digit ko muda ini niya. Digit unta ko muda ini niya kay bati lagig naong. Ay, laing artista. Hinawayos ang sir eh. Pero- batig na akong ilang ipaila-ila. Kung saan magod Klaro nga, damaha. mamugos ba sa gini? Nay, niapas ginamo din is inyong dapit. Unya, Ay, niagad. ginali na Nay, ulit, uy. ladies Ang and gwapo gentlemen, nga nalangan og abot please nila. welcome Aha. Mr. Bruce Reyes. Ala, siya yun lagi ba yun? Siya yun! Uy, nagkakwapo na. Oo na siya. Nagkakwapo na yun. Ngayong gabi kaniyong tanan. Ay, nangay katawuran eh. Bisan! Pasensya na sa iyong pagpaabot nga masugda ng among pasundayag. Okay ra. Tungod kay nalangay ko sa pag-abot. Okay ra. Tungod sa kakulian nga dili kapugnan. Salamat sa tanang mga sponsor sa nga nagpaluyo nining maong drama Okay ra. sa gikaingunan sa among tipayla. Oh, Ako kuno amuda karon sa bidang lalaki Adi ng ay. atong drama karong gabi. maba. Di na lang ko maglangay. Aron masugdan na dayon nato ang drama. Ala, sige. Mubalik ko alang sa drama. Mayong gabi. Hoy, Lloyd! Lloyd ba, oy? Bruce ko na yung pangalan, oy? Buot kag Lloyd ako itawag niya. Parehas ba siya gitsura sa gipantasya kung laki sa kung gibasa nga novel ba yun? Ay, kagwapo yun niya. Uy, dali, kuyugi ko! Asa man ta? Sa backstage! Sundan ta si Lloyd na ako, dali na! RMN Production Center. Mudalit kaninyo ning laing sugilanon nga sinuwat ni Miss Teresa Tirol Surya. Sorry kay Hanis Tere. Wa din ako makuha ang oras nga imong gihangyo nako. Mao mo giingon sa among direktor nga di na mahimong isyot ang sunod nga isina sa laing adlaw. Aron kuno makontinuous ang isina kay lain namang lugar ang among shootingan sa sunod pang mga isina. Ay, okay ra ka na, uy. Okay ra na. Ako pa gani unta ang mga dispensa nimo kay apiki na kay ko ni kontak nimo aron ikapuli kang Aldin. Saan ka pa sa kuni balibad si Aldin, uy. Di ko na madasi ang lawas. Malipong ko na siya mo barog. Mong salamat yung kaayo, Bruce, ha? O, pasalamat sa kong ati baby nga nirecommend nimo nako, ha? Lloyd! Oh, Ay, may nagasud mang lain din sa backstage. Lloyd! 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 Ah!
Lloyd, nakita na yung tingala. Uy, kagwapo din ni mo. Uy, hello. Excuse me. Excuse me. Miss. Excuse me, miss. Dili na siya si Lloyd. Ikaw si Lloyd? Si Lloyd sa akong imagination! Ay, pasensya na kasi kami kagwapo ha. Kuan ka nang obsessed lagi kay siyang gibasa nga novel. Susama ko na nung ang lalaking siyang gibasa ang novel. Ay! Kinang, mahimo ba mga isa mong cell number? Gagain na lang Agwan, miss, kiniganang Sus, iksamok pa anin niya. Uy, Miss, pasaylo ang badlungon taga ka nang magdrama pa man good me ug manganda pa si Bruce sa ihang part. Mag-ilis pa so Okay, kung lagi nahimo, mo. Okay, lagi. human na lang sa drama ka nang tuyo mo kang Bruce. kaarte ba ni mo? Oy, wa man gani na mag-inarte? Wa man gani na mag-arte si Lloyd. Lloyd, ikaw na hinong bilbiluna ka. Ay, Ayaw pag ano Ay pangaway din mga artista biyan ni sila. Ang ni pagkanog maayo, ang ni mahag maayo. O man nag-play ang intro. Okay ka nang i-play na ang theme song palihog ug dayon narration na lang alang sa unang akto sige na. Okay, miss. Miss, kanang mag-start na mi ang if you don't mind. Buhi na si Bruce imong pagakos. no! Di ko siya buhian kung di ko niya tagaan sa cell number. Tagay ko cell number ni mo. Uy! Uy! Cell number. It's okay, Miss Riri. Hatagan ko siya sa kong cell number. Yes! Uy! Uy! Biruakas! Ay, sorry gud kaayo Bruce ha. Dinita ka gipasakay sa baning atong pagpamauli karon. O gipadako na lang kang Ricky nga among props man ang imong motor. Aron sa paglingla atong babae ba nga kauban ato ko sa kabayot nga. Kuno obsessed kuno kaayo nimo. Okay ra, Miss Uy. Abi nimo nakasabot ko. Di man ginakalikayan ba nga may mga magdadayeg ng masaman ko. Mo-appreciate na to, di ba? Bitaw. Pero paita bitaw na mag-show tag sama atong kagubot ni Dapit uy. Maulag. Di na to makontrol ang mga tao. Pati yung gubuta. Labi na kay Carbon. Huwag yun nahimo ang mga tanod tungod sa kawild sa mga mananaos drama. Uy! Tayo sa kadiyot, uy! Oh. Gihatagan ba yato nimo sa imong cell number? Hala ka! Ay, kabla ka, eh. Abi nimo, dili akong cell number ang gihatag ko niya. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!